Sa dapit sa mga panglangtaw o propesiya, diin nagtagbo ang panahon o kalibutan nga walay katapusan. Usa ka mensahe ang nagtin-aw sa mga katuigan, gidala sa mga pako sa mga anghel, gikan sa karaang balasahon sa pinadayag. Kita gihatagan og usa ka panan-aw nga ang mga balaang mensahero ug ang ilang mga tin-aw nga pagpadayag sa kalibutan. Og nakita ko ang laing anghel nga naglupad sa taliwala sa langit, Kini nasulat, nga nagdala sa walay katapusan nga ebanghelyo aron iwali ngadto kanila nga nagpuyo sa yuta ug sa matag nasod ug kaliwat ug pinulungan ug katawhan. uban sa usa ka tingog nga nagtin-aw sa langit, ang anghel nagpahayag, Kahadluki ang Dios ug paghatag himaya kaniya, kay miabot na ang takna sa iyang paghukom. Ug simbahon siya nga naghimo sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuboran sa tubig. unya misunod ang laing anghel uban sa usa ka makalilisang nga pagpadayag. Ang Babilonia nahulog, nahulog, kadtong dakong syudad, kay siya nagpainom sa tanang mga nasod sa bino sa kapungot sa iyang pagpanglimbong. Usa ka ikatulong anghel ang miuban kanila. Ang iyang tingog usa ka trompeta nga nagpasidaan. Kung kinsa man ang magasimba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan, nga magadawat sa iyang timaan sa iyang agtang o sa iyang kamot, ang sama niini magainom sa bino sa kapungot sa Dios, nga gibubo nga walay sagol ngadto sa kupa sa iyang kaligutgot. Ug siya pagatuliron sa kalayo ug asupre sa atubangan sa mga balaang anghel ug sa atubangan sa koldero. Ug ang aso sa ilang pag-antos musaka ngadto sa kahangturan. Ug wala sila'y pahulay adlaw o gabii. Kinsa man ang magasimba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan, ug bisan kinsa nga mudawat sa timaan sa iyang ngalan. Apan sa taliwala niining makalilisang nga mga pasidaan, adunay paglaom ug pagkamainantuson. Ania ang pagkamainantuson sa mga santos. Mao kini mga nagatuman sa mga sugo sa Dios ug sa pagtuo ni Jesus.
Unya usa ka tingog gikan sa langit ang nagsulti, nagdala og kadasig og panalangin. Isulat, bulahan ang nangamatay nga anaa diha sa Ginoo sukad karon. Oo, nagaingon ang Espiritu, aron sila magpahulay gikan sa ilang mga pagbuhat, ug ang ilang mga pagbuhat musunod kanila. Niining mga panan-aw, kita makakaplag og tawag ngadto sa pagtuo, sa pagkamanentuson, ug sa walay katapusang gahom nga milabaw sa mga pagsulay niining kalibutan. Patalinghugi kita ug patalinghugan nato ang mga mensaheng gidala sa mga anghel. Kay ang ilang mga pulong usa ka suga sa kalibutan nga walay katapusan.